pasalamatan ng imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan og lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-lain nga lugar sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa gihapon higala sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa unahan ato sa ag-ibana ni og pipila ka mga text messages kini nga ato nga na-receive nga mga text message. Okay, ato ning basahon ni. Okay. Hinaot sir nga tagan ka kanunay sa atong Ginoo maayong panglawas. Kanunay aron walay makababag sa imo pagmensahe sa katawhan. Hinaot nga anaa kanunay sa mabaskog inyo panglawas kauban sa imong pamilya og mga o nga dili makulangan sa panginahanglan sa matag adlaw hantod sa pagbalik sa atong Ginoo. God bless all your family. Okay, daghang kaayong salamat ani ha. Medyo mas strengthen magpud ta may tungod niini. Okay, sir, pangutana ni so dili lang usa nato ni tagaan og atensyon karon kay naay pangutana nga atong tubagon. No, well, last text nga akong basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday og mang adlaw. Pizza 9 birthday ni Lolo Bonjo. Lo, siguro ko minaw gika sa programa nila ni Sir John karon. Happy birthday Lo sa imong ika 74th birthday. Daghang salamat sa pagbasa ni mo sir. Si Jimar de ini. Okay, daghang kaayong salamat brother Jimar. No? Okay, mga higala, adto sa dili pa ta mo adto sa pagtubag sa pangutana ato sa nga kuan pod ato sa nga tan-aw ng ato nga monitor kung di aron ta kahibaw diining dapitang atong mga pinalangga nga mga viewers nga nagsunod nining ato nga programa. Brother Isaw. Okay, salamat Lord John. Og may gabi ka natong tanan mga kaigalan og mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon kami malipayon nga mag-welcome kanyong tanan no sa ato ang programa dinhi True Radio maingon man sa ato ang Facebook Live. So welcome natong programa. So alang sa tanan nga nagasunod og nagasubaybay sa atong programa sa social media, ato isunod or i-follow ang atong kini ang Facebook page nga mao ang DYCM Bugo Adventist. Anyaan na nato makita mga kaigsunan ang ato ang live broadcast matag gabi. So maayong gabi sa tanang nagapaminaw ron no. Nya maayong gabi usab kang Brother Ronilo Itang nga nagasunod ug nagasubaybay sa atong programa sa ato ang live broadcast. Nagalantaw siya karon gikan sa Saudi Arabia. So maayong gabi kanatong tanan. Sa pagkakaron wala pa tayo nadawat nga mensahe tungod kay ang atong gihimo or gigamit karon nga live broadcast dito atag nag live sa ato ang Facebook page aron nga sa ingon daghan ang maka-reach out sa ato ang live broadcast mga kaigsunan og mga kaigalaan kay kung dinhiya lang ta sa atong Facebook account limited lang ang maka-view kaysa dinhiya sa page tungod kay sa page mga kaigsunan daghan ang magsunod kaysa ato ang Facebook account. So welcome sa tanan. Unya ang panahon na kay balik da kanimo Brother John. Okay, dagang salamat Brother Isaw. Adto ta higala sa paghatag og atensyon ining pangutana. Okay, sir kanunay ming nagsunod aning inyuhang programa. Gawas nga makalingaw, makahatag pod og dugang nato nga kahibalo kay ang inyong mapasabot og masaysay dili man kaya isaysay ipasabot sa uban nga nagsangyaw pod sa
atong makagagahom. Mangutan na ko, sir. Mangutan na ko, sir. Tinuod ba ang gisulti sa usa sa kauban ninyo nga sa una kuno ang tabon sa sala mao man kuno ang dugo sa mananap nga ihalad? Tinuod na, sir. Kadako og bili sa tao unya ang ihalad mananap. Salamat sa imong pagbasa, sir, si Arnulfo diini. Okay, daghang kayong salamat, Brother Arnulfo, no, sa imuhang imuhang pangutana dire. Yes, tinuod na nga sa unang panahon ang tao magahalad og mga mananap tungod og alang siyang sala. Sa laktod nga pagkasulti, ang sala gikinahanglan gyud na nga wan-on diha sa kinabuhi sa tao. Kaso nga lang ang tao mo'y dili gustong mubulag sa sala. Pero ang plano sa Dios nga ang tao mubiya sa pagpakasala. Maubitaw na nga sa kapanahunan niya sa una, si Maria Magdalena nga gidala sa mga tao ngadto sa atubangan ni Ginoong Hesus, unya nangutana ang Ginoo, kinsa ninyo ang walay sala? Nya wa may nisulti nilang wa sila sa yahay silang panguli. Ang nahabilin si Maria na lang Magdalena og si Hesus og ningon siya, babae, nakahukom ba sila og silot bato kanimo? Ang giingon ni, sa babae, wala, senyor. Og si Ginoong Hesus pod misulti siya, dili sad ko makahukom og silot bato kanimo. Sa unsa man nga punto o sa unsa nga bahin nga si Kristo manunta ang maghuhukom, pero nganong wa man niya hukmi kining usa ka babaeng makasasala. Tungod kay sa pag-anhi ni Kristo, dili ang paghukom kundi ang pagluwas. Og unya nag-ingon si Hesus, go and sin no more. Lakaw og ayaw na pagpakasala. So ang mga makasasala gisultian nga dili na magpakasala. Unsa man ang sala, sumala sa nang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Nagingon si Kristo, go and sin no more. Di ko magkukum og silot batok nimo, lakaw og ayaw na pagpakasala. It means to say, lakaw magkinabuhi nga dili na ta magsupak sa sugo. Karon kung atong tan-awon, yes, tinuod na nga sa unang panahon, sa wala pa magpakatao si Kristo, ang himuon sa usa ka makasasala, magkuha siya og mananap kanding, baka, karniro, aron ihalad alang siyang sala. Ang pinakakabus o pinakalisod gud nga kahimtang, tukmo, ang ihalad tungod og alang sa iyang sala. So makita nimo nga ang Dios duna unta gyud dako nga tinguha gyud og plano nga ang tao makabiya sa pagpakasala. Pero lagi ang tao mahigugma man hinuon sa pagpakasa. Mao man gani nga kung imong tan-awon, sumala sa Juan 3:16 nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. So usa ni sa tumong og katuyuan nga gipadala sa Dios Amahan ang iyang anak, dili aron nga ang tawo malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Munang gisgutan sa English pa nagingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. O gunya si Kristo nagpakatao nining kalibutan na, pero bago si Kristo natao ining kalibutan na, dunay naguna niya nga kun imong trisapon bilang iyarang igagaw mao si Juan Bautista. Og si Juan Bautista nagapangwali, nagapangbautismo, pero sa diha nga siya nagapangwalig, nagapangbautismo, ang mga tao nga luwasunon ni Kristo, iyang gipasidan-an nga dunay mo abot nga mas labaw pa kay kaniya, nga bisan pagani sa sidsid sa sapin sa bisti, dili siya tako sa paghikap niini. Og samtang nagapangwali si Juan Bautista nagapangbautismo,
niabot usab si Kristo sa nagdanga-danga. Tanawa, Juan 1:29, nag-ingon si Juan Bautista, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga akong gisulti kanyo, nga magaanhing nga magakuha sa sala sa kalibutan. So sa laktod nga pagkasulti, kadtong mga halad alang sa mga mananap, ang dugo ni adto'y importante. Ang kinabuhi ni adto nagrepresentar sa kinabuhi ni Kristo, ug ang dugo ni adtong mananap nagsimbolo sa kinabuhi sa dugo ni Kristo. Og ang kadtong mananap temporaryo lamang kadto nga mao ang halad, kay ang tinuod nga halad mao si Hesus, og kadto gitawag og landong lamang sa mga butang nga umalabot. Og dili gyud mahitabo nga ang dugo sa mga mananap mo'y makakuha sa sala sa kalibutan, makakuha sa sala sa katawhan, kundili ang dugo ni Kristo. So mo'y makahinlo, inunta papas sa atong mga kasalanan. Pamati iragod ninyo ni ang herbihanon Jis nag-ingon dinhi, og pinaagi sa maong kabubuton kita nga hinlo gikan sa sala, pinaagi sa makaasara og dayon nga paghalad sa lawas ni Kristo. Wa na ang halad sa pag-abot ni Kristo, ang halad sa mga mananap wa na kinahanglan na, kundili ang halad na lamang sa lawas ni Kristo. Wa na kinahanglan na ang dugo sa mga mananap alang sa mga makasasala nga halad, kung dili nga ang gikinahanglan ang dugo na ni Kristo, ang lawas ni Kristo mo'y ihalad og iula didto sa Kalbaryo sa cross. Og tungod nini kadtong balaura, balaod to ni Moises nga gisulat diha sa basahon, og unya gibutang didto sa kiliran sa arka sa Deuteronomio 31:24 ngadto sa 26. Og unya pag-abot na ni Kristo, ang balaod, ang sugo sa paghalad sa mga mananap alang sa sala sa katawhan, wala na kinahanglan na. It means to say nga no need na nga karong panahona maghalad ta og mga mananap alang sa atong sala, tungod kay gikahalad na si Kristo alang sa atong mga sala. Wa na karon ang tao magkinahanglan og dugo sa mga mananap nga ihalad, lawas sa mananap nga ihalad, kay ang dugo og lawas ni Kristo mao naman ang gikahalad, diin kini siya landong sa mga butang umalabot nga mga paghalad-halad, og ang naglandong mao si Kristo. Pag-abot ni Kristo ang gilandungan nga mao ang halad sa mga mananap, giwala og wa na kinahanglan. Busa karong panahona sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili na kinahanglan, dili na aplikado nga maghalad ta og mga mananap alang sa atong sala, tungod kay si Kristo mauna ang tinuod nga halad. Mao nga si Kristo nagingon, lakaw og ayaw na pagpakasala, nganuman kay gikahalad o ihalad naman siya. Karon ang pangutana ini mao nga kinahanglanon pa ba di ay nga ang taog mga mananap, wa na ang gikinahanglan Kristo na nga mao'y muhinlo sa atong mga kasalanan. Busa kadtong mga ginahimo sa una, pinaagis paghalad sa mga mananap alang sa sala, wa na kinahanglan. Sa laktod pagkasulti, dili na aplikado kanato karon nga magsunod pata ni anang balaod sa paghalad, gitawag og ceremonial law. Lahi ng balaod nga napulo kasugo nga gitawag og moral law nga gisulat sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato. Karon sa pag-abot ni Kristo, wa na kinahanglan na pa ang mga paghalad. Pamatian ninyo kini ang gisgutan sumala sa Herbihanon kapitulo 10 versikulo 1 ngadto 10 ngadto pagyod sa 14, 17 ug 18 niya atong basahon no. Unsay gisulti dinhi, kay maingon nga ang kasuguan. So pag ang uban ra ba pong nagbasa sa Biblia, paghisgot og kasuguan ang ilahang pangunahuna kadtong moralo ang napulo kasugo, dili na ang kasuguan kini sa paghalad sa mga mananap. Akong pa din nagbasa, kay maingon nga ang kasuguan aduna man lamay landong sa mga butang nga umalabot. Tanawon sa ni kasuguan na, ang napo ba ni kasugo, moralo, dili. O wala makabaton sa katinuod ni ining mga butang nga, kini dili arang makapahingpit nga na nagpanuol pinaagi sa maorang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig.
So kining balaura, kining sugua, balaod kini sa paghalad sa mga mananap kanang gitawag og tuig-tuig, kanang kausas usa ka tuig sila maghalad, pero na ilang halad nga buntag udto gabi, na ilang halad kada adlaw. Pero ang nasintrod ni ang halad nga kausara maghalad sa usa ka tuig, mo gitawag tuig-tuig. Unya unsa maning kasuguan na gitawag kini og ceremonial law, dili kini ang moral law. Nganong gikinahanglan man ang paghalad sa makausa? Tungod kay kausara ihalad ang lawas ug dugo ni Kristo alang sa tanang mga makasasala. Sa diha nga gikahalad na si Kristo, ang balaod o ang kasuguan sa paghalad sa mga mananap nga gitawag ceremonial law, wala na kinahanglan na pa. Unsay gikinahanglan na? Si Kristo ang gikinahanglan. Busa higala, kinahanglan na si Kristo sa imong pagkamakasasala, sa imong pagkadautan, sa walay duda, si Kristo magabag-o ug magausab diha sa imo ug sako kanatong tanan sa atong mga kinabuhi. Kung atong basahon ang dos nag-ingon dinhi, kung dili ba gihunong na unta ang pagpanghalad niini, kung ang magsisimba na hinlo pa sa makausa og dayon nga wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. Apan diha sa maong mga halad anaa ang tigpahinumdom og sala tuig-tuig, kay dili gayud mahimo ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding nga makakuha sa mga sala. Sa imong gi-text diri higala, pagkadako og bili sa tao unya halad-halaran lag mananap, oy ang plano kana sa Ginoo tinuod na. Pero nag-ingon dili ang dugo sa turo nga baka o mga kakanding ang makakuha sa sala. Tungod kay ang paghalad sa mga mananap alang sa sala sa katawan, dili man makakuha sa sala. Unsa may inunta gihimo sa diha nga miabot na si Kristo. Kung atong basahon ang 5 nag-ingon, tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad nga inihaw ug mga gasa wala mo tinguhaa kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. So wa na magkinahanglan si Kristo ni adtong mga gasa. Nahinumdum ba mo nga ang mga tao magadalag halad mga gasa pagkaon uban pa unya mga mananap sa pagtungha ni Kristo, wa na kinahanglan na pa ang mga halad ug ang mga gasa. Nagingon, sa mga halad nga sinunog ug sa mga halad tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. Unya miingon ako, tan-awa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa naisulat may tungod kanako diha sa basahon nga linukot. O kining kasuguan na paghalad sa mga mananap, wala kini gikasulat sa papan nga bato, kay only nga gisulat sa papan nga bato ang moral law nga maong napulo kasugo. Pero kining sugo gisulat kini diha sa mga basahon nga linukot. Meaning sa scrolls, dili ng batong papan kay di man na malukot. Unya mao ning gitawag og ceremonial law o kun balaod sa paghalad. Nagingon dinhi sa iyang pag-ingon sa unahan, ikaw wala magtinguha ni may kahimuot sa mga halad nga sinunog o sa mga halad tungod sa sala, kini ginahalad tuman sa kasuguan. O kasuguan gyapon ni pero dili ang napo kasugo nga moral. Unya nagingon dinhi, siya midugang sa pag-ingon tan-awa, ako mianhi dili sa pagtuman sa ako mianhi sa pagtuman sa imong kabubuton. Ang nauna iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron. Unsay gipasabot niini? Ha? Nagpasabot ba ni kasugoang napulo kasugo? Dili. Ang naunang gipasabot nga iyang gibungkag mautong unang mga paghalad sa mga mananap alang sa sala sa katawan. O gunya ang ikaduha, iyang pagatukuron kay ang lawas ni Kristo ang iyang dugo mao kana ang katumbas ni adtong gigamit nilang mapaghalad sa mga mananap. Busa ang nauna nga mong halad sa mananap wa na tinghua ato ni Kristo ug ang ikaduha pagtungha ni Kristo mao nang ikaduha nga iyang gitukod. Unya mo ning giingon sa Dios og pinaagi sa maong kabubuton kita nga hinlo gikan sa sala, pinaagi sa mag-ausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesu Kristo og ang matag usa ka saserdote
Sa adlaw-adlaw anaa sa iyang pagpanghalad sa pagsubli-subli sa paghimo sa maurang mga halad inihaw nga dili gayud makawala sa mga sala. Apan sa nahimo na si Kristo usara ka paghalad tungod sa sala alang sa tanang kapanahunan, siya milingkod sa tuo sa Dios sa pag-abot sukad kaniadto hangtod nga ang mga kaaway pagahimuon nga tumbanan sa iyang mga tiil. Kay pinaagis usa lamang kapaghalad iyang gihingpit ang tanang mga gihingpit alang sa tanang kapanahunan sila nga mga gipangbalaan. Sa 17-18 ningon, siya midugang sa pag-ingon og ang ilang mga sala og mga kasaypanan dili ko na pagahinumduman kaysa diha nga mapasaylo na kini wala na usab kinahanglan na ang halad tungod sa sala. O tan-awa na ha, muna nga wa na o di na kinahanglanon pa ang paghalad sa mga mananap tungod kay ang lawas ni Kristo mao naman ang gihalad alang sa tanang makasasala og ang dugo ni Kristo mao'y giula didto sa Kalbaryo sa krus. Kay ang kadtong mga halad sa mga mananap ginasubli adlaw-adlaw, ginasubli tuig-tuig. Nganong gisubli-subli tungod kay dili man gudto mao'y makakuha sa sala sa kalibutan. Apan ang tinuod nga halad nga mao ang lawas ni Kristo iyang dugo gikahalad si Kristo makausa lamang, wala ginasubli-subli. Busa ang kaniadto mananap sa paghalad karon Kristo. Busa paningkamuti og tinguha nga magkinabuhi ka diha kang Kristo tungod kay gikahalad naman si Kristo alang kanimo og alang kanako og nga tungod niana mga kaigsunan wa na kinahanglan na pa nga magbuhi kapag karniro, magbuhi kapag baka o kanding alang sa imuhang pagsubli-subli sa paghalad alang sa imong sala. Well, akong ihulagway sa inyo ha, ang unang nagapakita ni ining paghalad mao si Cain og si Abel. Unya dinhi si Genesis gisgutan nagkakataon nga si Cain medyo ni-slide siya nga iyang paghuna-huna ug iyang pagdahom nga husto ang iyang gihimo kay paghalad raman gihapon ngadto sa Ginoo. Ang gikinahanglan halad sa mga mananap, pero ang gihalad ni Cain kay mangunguma man siya, ang abot man sa ihang yuta gikahalad ngadto sa Ginoo. Nagunahuna si Cain nga ikahimaya gihapon ni Ginoo tungod kay naghalad ba siya para sa Ginoo. Pero nasayod siyang gikinahanglan unta ang mananap mo ihalad. Pero ang iyang gihalad ang iabot sa yuta kay mangunguma man siya. Niining duha ka mga halad, si Abel mo'y nakapahimuot sa Ginoo kay mao'y gidawat sa Dios. Og ang record sa Biblia sa kasuko ni Cain sa iyang igsuon nga si Abel nausab ang iyang naong. Og diha sa kasuko niya nakahimo siya dili maayo og unya iyang gipatay ni Cain ang iyang igsuon nga si Abel. Busa dinhi sa Biblia matawag nimo, makita nimo the first murderer mao gyud si Cain. Iyang gipatay ang iyahang igsuon, gipatay niyang iyang igsuon. Og unya mga kaigsunan kug mga kagalaan mo kini sila ang unang naghalad. Og unya kini nga mga halad talamak na, kanunay nang ginasubli-subli sa diha nga gikuha ni Moises ang mga Israelinhon didto sa Ehipto paingon sa yutang saad. Didto sila maghimo og mga paghalad. Then kadtong ilang lihok medyo inunta nga kanunay man to the longest journey, no? Nga diin og sa maadlaw makita sa mga Israelita ang haligi nga kalayo sila magapanaw. Og una og kaadlaw magpanaw sila, landungan sila gyud sa kini ang panganod aron dili sila mapagba sa kainit sa adlaw. Meaning nga ang presensya sa Ginoo nagauban diha sa ilang panaw. Busa karon mga kaigsunan, huna-hunaa og pamalandunga, susiha pag-ayo kun ang imong pagtuo ug pagpangalagad naa ba ang presensya sa Dios. Gikahimutan ba sa Dios? Kay dili man tanan gud nangalagad og nagampo gidawat sa Dios. Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog siyang igdulong gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo mo'y usa ka dulumtanan. Ayaw mo paguna-una ang tanang pag-ampo pangaliya gidawat sa Ginoo, na ipag-ampo nga gidumtan sa Dios
tungod kay kining mga pag-ampua ginapalingog-lingogan nila ang kasuguan sa Dios. Maunang gisgutan sumala sa Isaias 29:13 nagingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Tinuod na nga lagad sa Ginoo, pero ang gisunod ang mga pagtulunan nga iya sa tao ug wa na sunda ang pagtulunan nga iya sa Ginoo. Mao nang gisgutan sumala sa Marcos 7:7-8, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ila magipanudlo gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. Tungod niya na nag-ingon sa 8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios tungod lang sa pagtuman sa mga gikabilin-bilin nga mga kalagdaan nga iya sa tao. Mauna nga daghan sa mga taong nagtuo, nagsimba, nag-alagad sa Ginoo karon, ilang gisalikuay ang kasuguan sa Dios tungod kay ilang gisunod kanang mga pagtudlo kunuhay sa ilahang mga pangulo nga murabag ipaila nila nga sila linamdagan, giniyahan sa Espiritu Santo bisan pataliwala sa ilang pagsupat diha sa kabubuton sa Ginoo. Well, akong ihulagway sa inyo sa unang panahon ang mga Israelita samtang sila magahalad. Sa dito sila sa Kamingawan, magkampo na sila, mupahulay na sa ilang journey, maghimo sila, doon na sila gitawag og tent o kung movable ba nga tent kung sa Tagalog pa na kanlungan. Ila ratong asimbolon. O gunya, maghimo na sila dito, mura og tabernakulo. Taas na. Din ang palibot niya na ni anang tabernakulo naa ang mga puloy-anan movable ba nga puloy-anan tent. Og unya samtang dinhin niining maong templo nabahin kini sa duha ka bahin. The first place gitawag ni siya holy place. Din diha sa pultahan ang usa ka saserdote kon pari naa gina dinha sa pultahan. Then the second place mao ang gitawag the most holy place, ang pinakabalaan nga dapit nga mao ang pinakabalaan nga kinabuhi ni Ginoong Hesus. Niining holy place niya dinhi ang mga pare o kon saserdote. Dito the most holy place naa dito ang labaw nga pangulong pare o kon saserdote nagpasabot sa pinakalabaw nga mao si Kristo. Kadto dito sudlan nantog kausa sa usa ka tuig nga paghalad, nagpasabot sa usa ka higayon rapod nga paghalad sa lawas og dugo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Samtang dinhi sa holy place kay duha man holy place ug the most holy place. Araw-araw naay mga halad dinhi nga moabot. Busang usa ka magkasasala nga magdala ba karon baka, kanding o karnero o kaya tukmo, depende sa iyang kakayahan. Pobre man siya o adunahan, dito siya mag-abot niya itong ganghaan, no? Dito sa pultahan. Tagbuon siya sa maong saserdote. O unya sa diha nga ang saserdote mo tagbo na sa usa ka makasasala, siya muluhod dinha sa ganghaan, sa pultahan, og unya dito sa ulo sa karniro isugid niya ang tanan niyang mga kasalanan kanang gitawag og pagkumpisal. Human sa pagsugid sa iyang sala dito sa mananap, dawaton kadto sa saserdote ang maong mananap og unya hiwa-hiwaon to ihawon to saluron ang dugo ni adto, unya ang unod ni adto ibutang didto sa kalayo nga nagasiga. Og unya ang dugo ni adto maong halad sa mananap isablig didto sa kurtina. Diin ang kurtina nagsimbolo kini sa sala nga maoy nakababag sa Dios ug sa tao, og diha niining nakababag mahinluan kini, mawala kini pinaagi sa dugo ni Kristo. Samtang ang usa ka saserdote magahalad sa mananap alang sa usa ka makasasala, alang sa naghalad, ang maong naghalad moatubang usab kini siya diha sa balaan nga dapit og magapangalyupo siya nga unta panalanginan ang pagpangilyupo, ang pagmediate, pagpatiliwala sa usa ka saserdote alang kaniya. Og tungod niya na mga kaigsunan,
kanunay kining ginasubli tuig-tuig kay wala adlaw-adlaw og tuig-tuig kay wala pa man mataw si Kristo. Sa pagkatao na ni Kristo, ang tanang mga paagis, mga paghalad sa mga mananap, adlaw-adlaw og tinuoy, wa na kinahanglan na pa kay tapos naman gikahalad si Kristo, ang lawas ni Kristo og iyang dugo kanato didto sa Kalbaryo sa cross. Mao nga didto sa Kalbaryo sa cross, si Hesus mituaw siya, ili-ili lama sa batani, og unya sa naghingalo na si Hesus mingon siya, amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang ginabuhat. Diha sa pagpanginlaba ni Hesus, gidawat sa amahan nga ang hangyo sa anak kitang tanan mga pinasaylo na sa atong mga kalapasan, sa atong mga kasalanan tungod kang Hesus. Sa Isaiah 59:2, ang sala mo'y nakapamulag og nakapalayo kanato gikan sa Dios. Pinaagi sa paghalad sa lawas o paghalad sa dugo ni Hesus, kita na pabalik pag-usab diha sa kiliran o sa sabakan sa Dios. Og tungod niya na ang pasaylo sa Dios gipasalig. Isaiah 55:7 nagsulti, pabiyai sa dawtan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong og pabalika siya ngadto kang Hiuba og siya mo pasaylo kaniya sa madagayaon gayod. Napakatamis og kanindot gyud kayo ang pasalig sa Ginoo nga kita pasayloon sa atong mga sala kung kita mobiya diha sa pagpakasala. Pero imbis mo biya naon sa banhinoon, mugunit magyud ta pag-ayo hinoon sa sala nga pabiyaon man unta tas Ginoo kay gikahalad na ang lawas ni Kristo, gikaula na ang dugo ni Kristo alang kanato. Mabitaw ang gihisgutan sa Isaias 1:18, matod pa umari kamo karon, usahon ta paghusay, bisan unsa kapulas yung sala, papution sama sa nibi, bisan unsa kapulas yung sala, papution sama sa maputing balhibo sa karnero. Ingon ini ang pasalig sa Dios sigala, nga gikan sa atong pagkahugaw ug pagkabulingon, malimpyuhan kita, pasayloon kita, kung mubiya ta sa pagpakasala. Unsa ang sala? Sumalas ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa balaod sa Dios. Tungod niini mga kaigsunan, ang panginlaba ni Hesus ngadto sa iyang amahan, midungog, midawat ang amahan og tuguti nga dili na ta magpakasala. Pabot pasabot, dili na ta maglapas sa sugo sa Dios. So brother, ang tinuod nga pagkasulti ingon ni gayud, ingon ni gayud nga tinuod na nga ang kaniadto ang tao maghalad og mga mananap alang siyang sala, pero karon wa na kinanglana kay si Kristo na ang halad alang kanimog kanako. Si Kristo ang mopasaylo sa atong mga sala. Busa dawata si Kristo, ingon nga imong manluluwas, ingon nga imong Dios, alagara siya og sa pagbalik ni Kristo kitang tanan, ikaw ako, makauban kaniya didto sa gingharian sa langit. Mabuhay kay gala uban sa tanang mga naminaw karon. Well, si Brother GM maghatag og dugang pa nga pagpasabot o pagpatinaw nining mga bahina sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother GM dili ni Jesus Miracle Crusade, John Michael Senko. Brother Jim. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi ka natong tanan mga kagalaan ug mga kaigsuonan na nagapaminaw nini atong tuluman ng Jesus is our hope. Daghang salamat sa ato ang igsuon nga nagpadangat sa atong mensahe may tungod sa halad nga sinunog nga kaniadto kuno mao binay makahimo pagluwas no sa sala ginabuhat sa mga katawag kaniadto. Tinuod ba kuno na? Yes, igsuon na record nas balaang kasulatan nga kanang buhat kaniadto didto na ginabuhat nila, gitawag nila og tabernakulo. Unya didto mga igsuon na gitawag og holy place ug most holy place nga gi-explain kanina ni Brother John. Didto mga igsuon ginahalad ang mga nating karnero ug uban pa nga mga hayop igsuon aron nga ang pagtuo sa mga katawhan kaniadto nga matabunan ang ilang sala pinaagi sa dugo sa mga kahayupan. Apan mga kaigsuonan, mga kaigilaan, dinhi sa Hebreano 9:13-14 nagsulti usab kay kung ang dugo sa mga kanding o sa mga turong baka o ang mga agyo sa baka baying baka sa ikasablig na kini ngadto sa mga mahugang tao, makababalaan man gani alang sa kaputli sa unod. 14 nagingon, unsa kaalabaw pagayod niini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios
sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. Gani igsuon kita nga matay sa ato ang espirituhanong pagtuo tungod sa atong mga sala apan pinaagi kang kang Kristo mga igsuon kita nga buhi usab tungod sa iyang bilinhong dugo. Gani mga kagalaan ang 22 nagingon sa pagkatinuod ubos sa kasuguan hapit ang tanang butang mahinluan og dugo o gawas sa pag-ula sa dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. Mao na igsuon nga bisag unsaon og halad sa mga katawhan kaniadto pag-ula o mga kayupan aron nga ang dugo igasablig didto mga igsoon sa tabernakulo wala gihapon to nakahimo sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Gani dinhi sa Dios mga igsoon 4 nagingon kay dili gayon mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka o mga kanding makakuha sa mga sala. 5 tungod ni ana sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan siya miingon ang mga halad inihaw og mga gasa wala tinguha kundi usa ka lawas kanako imong gitagana sa mga halad nga sinunog og sa mga halad tungod sa sala ikaw walay kahimuot. Timan-an nato igsuon nga niadto pong panahona wala nalipay ang Ginoo niadtong mga panahona mga igsuon kay tungod nagbalik-balik na lang pagbuhat ang tao sa ilang sala kay nagsalig sila nga nagtuo sila nga pinaagi sa ilang mga halad mga igsuon pag-ula og dugo nga sa mga hayop makahimo sa pagpasaylo apan wala kato nakahimo mga igsuon. Apan dinhi atong hinumduman kanunay nga pinaagi kay Kristo sa iyang hamiling dugo kita nahimong hinlo o kita nahimong linuwas. Gani sa 9 og 10 nagingon siya midugang sa pag-ingon tan-awa ako mianhis pagtuman sa imong kabubuton ang nahuna iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron. Timan-an nato mga igsoon nga katong ceremonial law giwagtang na sa Ginoo kay naa siya bag-ong gitukod mao ang gugma Jesus nagingon og pinaagi sa maong kabubuton kita na nga hinlo gikan sa sala pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Kristo. Mao na ang atong timan-an kanunay mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga walay lain nga halad nga pinakamindot nga halad niining kalibutan na kundi kadtong kaugalingon ni Ginoong Hesus aron kita mga kaigalaan ug mga kaigsuonan mga luwas. Gani ang Hebreanon 13:12 nagingon sa ingon niini si Hesus usab nagantos dito sa gawas sa ganghaan aron sa pagbalaan sa tao pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mao na ang atong hinumduman kanunay igsuon nga gikinahanglan jud nga atong tugmaon si Kristo kay tungod ang iyang hamiling dugo mao'y nakapahimong hinlo kanato o pinaagi siyang kaugalingon kita nga luwas. Gani mga igsuon ang Hebreanon 7:25 nagingon busa ang tanang panahon siya arang makaluwas sa mga moduol sa Dios pinaagi kaniya sanglit buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Gikinahanglan igsuon ang pagduol dinha kang Kristo kay walay lain landong or ngalan nga makaluwas niyang kalibutan na kundi si Kristo laman mga kaigalaan mga kaigsunan. Mao na nga atong hinumduman kanunay sa diha nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo dili nato paghahiyon ng atong mga hunahuna o kasing-kasing kay kitang tanan mga niluwas na ug gikinahanglan mga igsuon na kining atong pagkalinuwas magpadayon hangtod sa kahangturan unsaon sa pagbuhat gikinahanglan pagtuman sa iyang kabubuton aron kitang tanan mahimong angayan usab sa pagbalik niya igsuon aron na kita makasugat dinha kaniya. Gani ang Santiago 1:21 nagtambag kanatong tanan busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kining kamatauran nga inyong nadungog karon igsuon atong hinumduman kanunay nga walay lain nga makaluwas kanato kundi pinaagi lamang kang Kristo igsuon. Mao na nga giwagtang ni Kristo katong mga paghalad kay tungod siya mo'y kinalasang halad dinis kalibutan aron na kitang tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuonan mahatagan og kaluwasan. Gani ang John 3:16 nag-ingon kanatong tanan for God so loved the world
so that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish, but have an everlasting life. Kung naatay pagtuo o pagtuman siyang kabubuton mga igsoon, kita makakabuot o makapuyo ni anang langit dong puloy-anan. Mao na atong hinumduman kanunay nga ang tinuod nga paghigugma kang Kristo mao ang pagtuman sa sugo sa atong Ginoo. Nining tungora igsoon ayo pagahian yung mga kasing-kasing og nining higayuna dapat atong dawaton si Kristo. Alang sa dunga nga pagpasabot og pagpasantop mga igsoon, ihatag ko kamo nining bahina kang Brother Isaw. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John Michael Singko nga tuta mga kaigsunan sa paghatag pagtagad sa mga mensahe nga midangat sa tuang live karon. Niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Brother Isaw, Brother Michael Kialibi ug mga kauban din sa station karon. God bless. Gabi pundi tanan diha sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Niapod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diyot San Isidro Leyte. Mayong gabi sa tanan. Okay, salamat sa tanan taga-Daha, especially sa mga Mahaits family. Thank you so much for being with us tonight. Niapod si Brother Kevin Yugo. Mayong gabi niyo diha sa Radio Gajon. God bless. Salamat din. Dinhiya sa tong bigas monitor ato nakita nga niya nakig-uban pod sa tuwa si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Okay, Dadel, maayong gabi diha. Uban ni Mami Banji is inyong kabataan. Uban ni Pastoran de Suson. Uban ka Ma'am Elsie Long, Ma'am Pretty Miss Simon, og ni Ma'am Geraldine Oslington, og sa kong agaw de Cyril Olasiman. Maayong gabi is tanan diha sa Australia nga namin og si Brother Jojo Tundag diha karon. Okay, salamat sa inyong pag-view sa ato nga programa. Niapod si Brother Jenny Reyes, si Sister Melissa Dinyo, niapod si Sister Emilda Buracho, Sister Rosalina Espinosa Mitante, Pilumar Mahusay Maglasang, Brother Jose Nabales, Brother Abraham Clavis, Brother Arnel Tabago Sa Danau Batansula. ni si Dong Abring Clamis Danau, si brother ni Brother Libby. Niapod si Brother Ariston Bueno, si Brother Neil Balayan. So mao ni nga itong mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nagpadangat nagsunod subaybay sa pang live broadcast. Ngadto ta mga kaigsunan og mga kaiglaan sa paghatag og dugang pagtubag sa pangutana. Mahitungod ni ining gitawag nato og seremonyalo sa theological term, mga kaigsunan og mga kailangan. Tinuod ni siya nga sa una kung ang tao og makasala or tuig-tuig ang tao mohalad mga kaigsunan, sumalas yung nadungog gikan sa baka ngadto sa paubos sa tukmo mga kaigsunan. Tinuod ni siya tungod kay mao man sabni ang ordinan sa Ginoo kaniadto sa mga Israelita, mga higala og mga igsoon, maingon man gani sa una pagyud nga mga ginikanan nato sa kabanayan ni Adan og Iba mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon sa inungdan ngano man nga kaniadto gihimo man ni gipractice maning suguha apan karon wala na man ni mga kaigsunan og mga kiglaan. Tungod sa ingon ani nga rason, kung atong tan-awon og basahon ang Hebrewanon kapitulo 10 gikan sa 1 hanggang sa 7, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan og mga kagilaan. Kung atong basahon nagingon, kay maingon nga ang kasuguan na duna man lamay landong sa mga maayong butang nga umalabot og wala makabaton sa katinuod niining mga butanga, kini dili arang makahingpit sa mga managpanuol pinaagi sa maorang mga halad nga kanunay ginahalad tuig-tuig. So kadtong gihimo nga practices nga maghalad og mananap, gitawag og ceremonial law mga kaigsunan, dili makahimo nga takos makahingpit sa tawo nga naghimo niadto mga kaigsunan. Kung atong padayon nag-ingon, kung dili ba gihunong na unta ang pagpanghalad niini, kung ang mga magsisimba nahinlo pa sa makausa og sa dayon, wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. Kay tuig-tuig lagi maghimo man sila og kining paghalad tungod sa ilang mga sala kaniadto sa mga Israelita. So ang gisgutan nagingon nga kung dili ba gihimo na unta ang pagpanghalad nini, kung ang mga magsisimba nahinlo pa sa makausa ug sa dayon, wala na unta sila'y pagbati nga may sala pa. Sa 3, apan diha sa maong mga halad anaa ang tigpahinumdum og sala tuig-tuig.
kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding makakuha sa mga sala. So ang katong dugo sa baka o sa uban nga gihalad niadtong mga Israelita kaniadtong mga kaigsunan, dili to makahimo sa paghinlo sa tao sa sala, kundi naunsa lang dito, nahimo lang tong timaan mga kaigsunan og mga kagalaan nga ang mga tao makahimo og pagpakasala. Kung atong basahon ang 5 ingunani, tungod niya na sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, siya miingon, ang mga halad inihaw og mga gasa wala mo tinguhaa, kundili usa ka lawas kanako imong gitagana. Sa mga halad nga sinunog o sa mga halad tungod sa sala, ikaw walay kahimuot. Unya mingon ako, tanawa ako miani sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios, sumala sa nasulat may tungod kanako diha sa basahon nga linukot. Niining senaryo niining sitwasyon na mga kaigsunan og mga kagalaan, kadtong suguan may tungod sa paghalad og sinunog, halad inihaw mga kaigalag mga kaigsunan, paghalad og dugo, paghalad og hayop mga igsoon, gitapos to ni Kristo. Kay tungod niya itong butanga, kung sa mga hayop lang, dili man makapahimo sa paghinlo, makahingpit sa tao paghinlo sa sala. Kung dili si Kristo man mga kaigsunan. Muna, nga sa kapanahunan ni Kristo, gitapos niya ang balaod may tungod sa ceremonial law o ang sugo may tungod sa paghalad inihaw mga kaigsunan. Si Kristo ang nitapos, o niya, so gikan kang Kristo, gikan sa paghalad sa kaugaling lawas ni Kristo, hangtod sa atong kapanahonan karon wala na nagi-practice mga kaigsunan og magilan tungod kay si Kristo mao ang katapusang halad. O hinumdumi nga tungod sa paghalad ni Ginoong Kristo sa iyang kaugalingong dugo ngadto sa Kalbaryo sa cross, hinungdan nga kitang tanang tao karon nakabaton og kapasayloan sa atong mga sala. Kitang tanang tao karon makabaton og kaluwasan mga kaigsunan og magiglan tungod sa dugo nga giula ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Kay kun dugo lang sa hayop, dili makahimo sa paghinlo sa taos iyang sala mga kaigsunan, apan tungod sa dugo ni Kristo nga iyang gihalad, giula ngadto sa Kalbaryo sa cross, nahimo nga kita nahinluan sa sala og nahimo nga kita makabaton og kaluwasan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Kung atong padayunan ang 26 ug ang 27 sa Hebreanon kapitulo 10 mga kaigsunan nag-ingon, kay kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamaturan. Take note mga kaigsunan, ato gining hinumduman. Naghatag og sensya, naghatag og pahimangno nga nagingon. Kay kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamaturan. O sa maning kamaturan na mga kaigsunan, kamaturan may tungod niining paghalad-halad mga igsoon. Kung atong tan-awon, gitapos ni Kristo ang kiniyang balaod may tungod sa paghalad-halad. Siya mao ang katapusang halad o pinaagi kaniya mga kaigsunan, kitang tanang tao karon dinhias kalibutan nakabaton og kapasayloan sa mga kasalanan, nahinlo gikan sa atong sala o pinaagi kang Ginoong Kristo, makabaton kita og kaluwasan. No, kung atong padayonon ninyo niya, wala na'y nabilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. Atong hinumduman, wala na'y nabilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. So naghatag niya pahimangno nga wala na'y kiniyang kung makasala ta, dili na kinanglan nga mohalad patak. Kaya nga naman, wala na may paghalad-halad. Si Kristo naman ang katapusang halad. Karon mga kaigsunan, kaniadto kung ang tao makasala, mohalad sila. Pero karon kung ang tao makasala, usa na may buhaton dahil mga kaigsunan. Kung atong padayonan nag-ingon, kung dili ang usa na lamang kamakililisang nga pagpaabot og hukom og kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. Tanawon na ito mga kaigsunan. Kung ang tao kaniadto og makasala, ilang himuon maghalad sila og kini ang hayop mga kaigsunan aron sa kapasayloan sa ilang mga sala. Pero niining atong kapanahonan karon, tungod kay gitapos naman ni Ginoong Kristo ang sugo may tungod sa halad mga kaigsunan, siya man ang katapusang halad. Unsa may himuon sa tao karon nga makasala? Kung atong tan-awon,
Sa Hebreanon 10:26 o 27 nagisgot nga wala na laing halad mga kaigsunan. Kay karon wala na may laing halad mga kaigsunan alang sa atong mga sala, alang sa kapasayloan sa atong sala. Unsa may paabuton sa tao nga naghimo sa pagpadayon sa tinuyo nga pagpakasala. Ang paabuton sa tao mao na lang ang makalilisang nga pagpaabot og hukom og kabangis sa kalayo nga nagaut-ut sa mga kaaway. Pero dunay dako nga paglaom, taliwala nini bisan wala nay halad mga kaigsunan. Kasi Kristo naman ang katapusang halad. Unsa may dakong paglaom sa mga tao karon kung ang tao makahimog pagpakasala. Ang dako nga paglaom sa tao karon mga kaigsunan mao kung atong basahon ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, mao ni nagingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makaturunganon nga tungod niya na mopasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makaturunganon. Mao ni mga kaigsunan, tungod kay wala na may halad inihaw, wala naman tong sugo sa paghalad mga kaigsunan, ang buhato na lang ron sa tao mao ang pagduol ngadto sa Dios o pagsugid sa iyang mga sala. Kung ang tao musugid ngadto sa Dios sa iyang mga sala, ang gisgutan sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, siya kasaligan og makaturunganon nga tungod niya na mupasaylo siya sa atong mga sala. Mao na lang ni ang himuon sa tao mga kaigsunan. Kaniadto maghalad ang tao, pero karon ang himuon ang tao mga kaigsunan og mga kaiglan, muduol na lang sa Dios og mangayo og kapasayloan sa iyang mga sala og gihatagan pa og assurance nga siya kasaligan nga mopasaylo sa atong mga sala. Kung atong tan-awon ang Isaiah 55 bersikulo 6 og 7 mga kaigsunan, sa diha nga ang tao musugid sa iyang sala ngadto sa Dios, ingon ani ang may tabo mga kaigsunan no, kung atong basahon nagingon. Sa Isaiah 55 bersikulo 7 nagingon, pabiyai sa dautan ang iyang dalan og sa tao nga dili matarong ang iyang mga una-una og pabalika siya kang ba og siya maluoy kaniya og sa atong Dios kay siya mupasaylo sa madagayaon gayud. Sa diha nga ang tao muduol sa Dios, mangayo og kapasayloan sa iyang mga sala, ang Dios maluoy sa tuwa og ang Dios mupasaylo sa atong mga sala sa madagayaon gayud mga kaigsunan og mga kaiglan. Mao ni ang gihatag nga pagpadasig sa matag usa kanato mga igsoon. Tungod kay wala naman to ang sugo sa paghalad mga kaigsunan, apan dunag yapoy paglaom kitang mga tao nga nakahimo sa pagpakasala batok sa Dios, mao lang gyud ang pagduol nato ngadto sa Dios, sa pagsugid nato ngadto sa Dios sa atong mga sala og ang Dios andam nga mapasaylo sa madagayaon gayud mga kaigalaan og mga kaigsunan. So salamat sa inyong pagpaminaw. Sa dili pa hingpit tapuson ang ato ang programa, niya ang ato ang closing song, maingon man ang ato ang closing prayer. Okay mga igala, mag-ampo kita, among dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong mga pulong, giyahi og agaka ang tanang mga nagapaminaw, dadaw kabigas pagpangalaga diha kanimo. Amo kining gidapangayo tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga igala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga igalas kanginan, Brother John Michael Cinco, Brother Isaw dito na inyong ubos nga igala gigsoon, Brother John Bihito, magaingon sa inyo maayong gabi ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.